Ngano? Nganong kinahanglan pa ka magseryoso sa taong way klaro? Kung ika'y aking dito ka sa kingdom. Ngano? Nganong ma-inlove man kasi sa katao nga dili man ikaw ang gusto? Kung ika'y aking dito ka sa kingdom. Ngano? Nganong kinahanglan pa man ipanglimos nga ang gugma dili man na pinugos? Kung ika'y aking dito ka sa kingdom. Ngano? Nganong magstay pa man ka kung gibinuangan ra ka? Kung ika'y aking dito ka sa kingdom. Ngano? Ngano ba? Nganong kinahanglan pa ipadayon ang relasyon? Kung sa ulahi, igo raman day putlon. Ngano? Ano nagkatawa ka? Nga sa ko nga pasta namang sakita? Ngano? Nganong magsige man kog struggle? Nga wala man ta tay level. Deep inside, is my love still alive? And God only. Ngano? Nganong sakit? Kumakit-an ti ka sa uban mo dikit. That I can't let you go. When I'm in love, it will be for the. Uy, ngano? Ngano ikaw man akong paborito? Nga kabalo man ko, dili ka makontento. Better. I gave you my heart forever and ever. Ngano? Nganong masakitan man ko nga dili man ako imong gusto? Gave you my heart forever and ever. Ngano? Nganong mura man kag tagay? Nga kung kauban ti ka wa may kabutangan akong kalipay. Ngano? Nganong ikaw kong kalipay? Na kung magsugat ta, grabe man ka makalikay. Ngano? Nganong ikaw man akong priority? Pero pag promise nga at the end, ayaw ko ilis. Ngano? Nganong sad man ka nga pangandoy mantika? Ngano? Ngano ni akong gugma nga naglutaw-lutaw? Kung sa ako best friend ra imong paglantaw. Ngano? Anong dili man ko katulog? Kung dili ikaw akong kadulog. Ngano? Nganong labad ang akong ulo sa akong pagseryoso sa imo? Ngano? Nganong wala na banta? Ngano? Anong kinahanglan pag ebidensya? Nga pwede raman ko mo distansya. Ngano? Nganong wala man ko nimo gipili? Gisayangan nimo akong gugmang pinasahi.
Nga no? Ngano ikaw pa? Nga naramon ta siya. Ikaw na, be? Ngano? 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 Ambot na ngano. Ngano? Nganong paspasan? Nga ang gugma dili man na dinalian. Inood na oy. Ngano? Ngano nga kung dili ka mong video call, magsige man kog kaguol. Tol. Angkol. Ngano? Nganong imo man kong giilisan? Nga wala man tay kagipagtaksilan. Ish. Ngano? Nganong siya pa man? Nga naramang ko. Ngano? Nganong eskwela pa man ko. Nga pag-abot sa imong habagsak sa mangyapon ko. Ngano? Nganong lisod man ko sabton? Nga anda man day ko nimong paabuton. Ngano? So what's up guys? Ngano? Ngano? Ngano challenge? Ngano? Ngano challenge. Unsa kay sa Tagalog ng ngano? Bakit? Bakit? Mo ako pinagpalit. Wow! Bakit? Bakit? Siya pa Ang dahilan. ang ating Pagmamala. hiwalayan. Bakit? Bakit maraming nagtataka? Kung sa bakit pag-ibig merong walang kami, napapala? pero merong sila. Oh, agay. Bakit? Nandito ka. Bakit? Bakit nga ba mahal kita? Ano sa Bisaya ng ano? Why? Why? Why kita? Sakit kayo. Sakit pa Why? pangalandungon. Why? Ha! Abi no why? Hoy, why ka mo? Oh. kabalo mo, lobat na ta. Thank you guys. Thank you, guys.